Sa unang episode sa bagong GMA Afternoon Prime series nga Stolen Life, gipakita dayon ang rivalry nila Beauty Gonzalez o Carla Abellana nga karakter nila Lucy o Farah. Gipakita gilayon ang Astor Projection atol mismo sa kasal kauban si Darius nga karakter ni Gabby Concepcion. Aron mas masabtan ang istorya sa ilang pagpanagbangi sa usag-usa, gipakita ang hinungdan sa ilang away ni adtong bata pa sila. Karong hapon, magkabalik sila sa pag-abot sa wa-damha nga panghitabo at anganta ang ilang pagpanagkita sa GMA Afternoon Prime Time alas 3:20 sa hapon. Walay sekreto nga di mabutyag kay nasayra na ni Stella ang gitago ang sekreto nila Atom ug Zarina. Kinihuman wala tuyo ang makita ni Stella ang X-ray nga kopya sa pagkabuntis ni Zarina. Magkumprontasi sila Atom ug Stella aron masayran ang kamatuoran at angi ang nagkanindot o nagkainit nga mga eksena sa Love Before Sunrise pagkahuman sa Black Rider 8:50 PM. Samtang sa Black Rider, gipalaila na ang karakter ni Yasi Pressman isip Vanessa Banay Bartolome. Iyang danon ang karakter isip usa ka snatcher nga andang buhaton ang tanan alang sa iyang pamilya. Samtang nagsugod na og panimaw si Elias ngadto kang Jasper nga karakter ni Joem Bascon. At ang ipa mga maaksyong eksena sa Black Rider sa GMA Talibabad alas 8 sa gabi pagkahuman sa 24 oras.